kining kinaiya sa pagtigom ato gining kinaiya nga tawhanon. Bisan labi magkatiguang natong edad, kusog na kay tamutigom hasta mga plastic, hasta gud mga upos tigomon. No, kusog kaayo mo tigom, tigom gyud. Ilabay na kay karahaon sao man nimo, ay diha lang na. Kana mga guba nga mga sapatos, mga guba nga payong, hala tigom gyud. Kabantay mo ana. Musugot ra man sa diyang Ginoo ana diay, pero matud pa niya ay lang mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta kanang madunot kadtong bahandi nga mulungtad didto sa langit. Kana bang matud pa niya, store up heavenly things, not worldly things. Gilingay mong tupad ing naasa karon nagtigom sa yuta o sa langit. Ay usahay ra ba porti na itong makatigom din niya, wa gid tay natigom dito. O gunsaon ba nato paghimo aron makatigom tag langit non nga mga pagkaon or bahandi, ipaambit sa tanan ang imong pagkaon dinhi o ang imong bahandi dinhi siyuta, ipaambit. Unsaon pagpaambit? Kinahanglan mag-uban gyud ang atong pagsunod sa sugo ni Kristo. Kay matud pa ni Kristo, ang buluhaton nga gustong ipabuhat sa Dios kaninyo nga motuo kamo sa iyang gipadala. O kinsa may iyang gipadala? Si Jesus. Unya karon gisunda na pagkamatay na niya, gisunda na sa mga apostoles o sa mga sumusunod kauban sa mga apostoles. Amo rong kaso mga pare. Ana. Mao na nga si Esteban sa atong unang pagbasa nagpadayon sa pagtudlo sa mga tao unsaon pagpaambit sa ilang mga grasya ba nga nadawat sama anang authority, kanang power, wealth, honor, talents, manana ato ganinang summarizon og treatise, talent, time, treasure, apil na dihang gahom, ipaambit, ayaw gamita para sa imong kaugalingon, pero lagi magkinahanglan kita sa pulong sa Ginoo o mga gasa sa Espiritu Santo. Hain maroy ganahan ninyo mopaambit og kwarta o motigom og kwarta. Hay may mag-una gid sa imong hunahuna karon og nana kay kwarta, tigomon o ipang share. Susog mao pa ni atong batasan kanang i-share gyud. Dugay nang nahurot atong slot Dugay na jud kayo. Okay. Kaning magsunod lang nako aning atong misa kada adlaw, sobra man gini 1 million dana na dias mga reels nga ganay nag-reel aning atong kuan, napay nag-TikTok, daghan kayo nagsunod, pero mo lagi ini kabati malingaw lang og mo natay joke ana malingaw inig-ingo na slat ananasan slat nasan di ba? Na siya kay wa kay tama di ta ganahan maminaw basta mutudlo na ang Ginoo. Diri sa atong tubag sa Salmo sa may gibutang dire, bulahan sila kansang kinabuhi walay ikapasangil. Maminaw bitaw kuros mga politicians, pulos gyud na ay ikapasangil ang ilang kinabuhi. Kabantay mo nang maghinapakay sila glapok kay pulos man gyud na ikapasangil. Lingi ako no imong tupad na kumusta man imong kinabuhi way ikapasangil. Kusog magay ka mo himog pasangil yan, palit mog slat na para panis tambal, para panis maintenance, para panis eskwelahan, kusog kay ta mamasangil, no? Mao na unsa man ang kinabuhi nga walay ikapasangil, walay ikasaway, kanang kinabuhi nga kabus.
Kabos dili tungod kay nagtinapulan, kung dili kabos tungod kay wa gyud mangangkon sa mga butang sa kalibutan. Kanus aman ta dunay mga sayop o mga gitawag na dagkong mga apan kung magsige na tagpangandoy pagtigom aning mga kalibutanong butang labi na ginang kwarta. Maobitan ning ato karong mga kaso sa atong nasod, atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, pulos-pulos gyud na ay mga anomalya aning kwarta. Questionable gyud ang kwarta. Di ba? Kinsa may mas daghag kaso ron sa kwarta, Team Marcos o Team Duterte? Na pamalandungin na ninyo. Nya katong daghan kay kaso, daghan kay anomalya sa kwarta sa atong nasod nga mga team, adi na nato suportahan. Kung doon naman reusa, questionable niya, gamay-gamay ra, kana nalay ato, kaya wa man sa perfect, no? Why perfect? Ikaduha, maglisod tag patuman sa hustisya, kaangayan, o kanang gitawag nato og transparency sa pagpadagan sa katilingbanong katungdanan basta hangol kay tag kalibutanong butang. Mamakak kita, dili ta transparent, dili ta dayag niya, daghan kay taog kanini ang buhaton nga mga sala. Kinsa may mas dayag karon og kinabuhi aning duha ka team, Team Marcos o Team Duterte, kanang inigsulti nila ba, igo gyud ka matuoran, kinsa man maunay atong butaran. Kay ang kanisa mga tao nga mosulti nga naagyod aning gitawag og pagsunod sa pulong sa Ginoo, ang ilagid kanunay isulti ana mao gyud ang pagpatunhay aning kahiusa, kauswagan, hustisya, accountability, mo na ilang kanunay hisgutan kaning pagsumpo aning mga drugas, sumpo aning mga insurgency, sumpo aning mga sala nga makaapiktar sa peace and order sa atong kinabuhi. Karon daghan kay tag makita nga pinatianay na siya karon, kawat, patay, sige lang yun. Nya, relax pa ka maglakaw-lakaw karon magabi, labi nag-ikarang usa, murag posibleng dili na. Kaya na ay mukalit laglab ni mo diha. Bisag tanawon niyo social media, kada adlaw na anay driver nga gipatay, gitulis, estudyante, gitulis, mga tindahan, gitulis, na ay kidnapping, for ransom, patyon rabang hinuog dayon, napatoy ni reklamo, nakabayad na kuno sila, gipatay ginuog lahos. Karon ilingay mong tupad ing nadili ka mabiktima karong gabi. Ina. O siguro na nagahupo-hupo ni mo diha, labi nagwa na ikasuyo. O kinsa may musumpo nini, ang mga taong nagsunod sa Ginoo. Kinsa may mudipinsaan ang mga taong nagsunod sa yawa. Atong pilion karong eleksyon ang mga taong naningkamot pagsumpo niining mga kanibang mga krimen sa atong katilingban nga nakahulga sa atong seguridad nga mga katawhang Pilipino. Di tingali perfect, pero at least naningkamot gyud. Muna ang pagsunod sa Ginoo, dili nato sundon ang atong kaugalingon. Ug sa pagsunod nato ani, dauton tas kalibutan, dumtan tas kalibutan. Sige lang, okay lang. Butang-butangan tas kalibutan, kay may makanis lang muhimog mga butang-butang ang kalibutan. Kanang gitawag nato sana inhustisya ba? Mao na diri si Esteban gibutang-butangan, si Jesus gibutang-butangan, nga matay gini silang duha. Lain nasanglingi sa imong tupad.
ing na okay ra kag butang-butangan, okay ra, okay ra. Congratulations kung okay, pero may ka adi sa na, unfair man sana, buangon sa day ka. Dawat lang, pero padayon pagbarog sa kamatuoran. Ang naong ni Esteban, pagbarog niya sa kamatuoran, nahimong nidanag nga mura kunog anghel ang niyang naong. Ngano man, kay mo gawas ginang kalipay o kalinaw sa atong naong, basta wa tay gitago-taguan nga mga sala. Kana bang nagbarog kas kamatuoran, matod pa ni Kristo, the truth will set you free. Magbakak-bakak na ganita, na nagitay anomalya, magkaratol-ratol kita. Kinsa marong team nga murag nagkaratol-ratol, nagkaduol ng eleksyon, kinsa may nagkaratol-ratol ron, Team Marcos o Team Duterte. Kanang magkaratol-ratol, ato na ng taktakon, nga naman, wag na sila klaro. Pero kanang relax, kay makadawat ragyog unsay ihukom sa mga tao, kana mo'y nindot. Labi na gyud kung way tikas ang atong eleksyon. So atong awhagon ang atong mga board of election inspectors, kanang mga mag-facilitate sa eleksyon sa presinto hangtod na gyud sa national level, nga unta magsunod gyud sila sa Dios nun nga kinaiya. Naa nasandig nila ang gitawag natog kaugmaon sa nasod. Ang mga butante mo pili ra gid na, pero ang moihap aron mo gawas ang tinuod naa sa Comelec. O kinsa maning mga tao sa Comelec, kamo maoy number 1 nga paninglan sa Ginoo kung makalusot ning tikas. Pagbantay mo, doon na mo'y dawatonon, either premyo or silot. Ilingian na sa imong tupad, ing na member ka sa Comelec. Na member ka? Og member gani kapag bantay dako kay kag tulubagos Ginoo karon aning mo apil ka ng mga binuang diha. O ginaot unta, why taga Comelec nga mo apil? In short, Diyos nun unta ang kinaiya sa atong Comelec. Bahala nagdi ay mga yawanon nga butante, kay mo gawas magina ang Diyos nun, basta ang Comelec Diyos nun.